Ang mga propeta mao gina sila'y muuna pagsangyaw aron ang mga tao maandam sa pagdawat sa Ginoo. Muna nga gipanag-an sad na sa Old Testament nga si Elias mubalik. Matud pa diri sa atong unang pagbasa. Gida siya sa kaning kalayo, alimpos nga kalayo, unya mubalik siya dinhi aron pagpakita sa Ginoo nganhi nato. Muna nga ang mga Hudiyo gasigi silang paabot nga moabot usa si propeta Elias kay mao na nay signal kanang iyang ikaduhang pagbalik, signal na nga siya'y mosulti kinsa ang Mesiyas. Nya kay ang mga Hudiyo wa man gyud kakita nga si Elias nibalik, mao nang di sila motuo nga ang Mesiyas niabot na. Pero kita nga mga Katoliko nagsunod ni Kristo, mituo ta nga niabot na ang unang nahitabo na ang unang pag-anhi sa Ginoo niadtong December 25 nya gibana-bana nato year 1. 2024 years na ang milabay niabot na ang Ginoo. Ilingi ay mong tupad na niabot na sa inyo ang Ginoo. Niabot na. Wapa. Basig nagpaabot pa mo. Ang ato karong gipaabot nga mobalik nato ang second coming sa Ginoo. Nga moabot siya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Nya kanus amo na mahitabo mao gyapon moabot si Elias. Si Elias nagsimbolo ni sa propeta. Pero matod pa ni Hesus pagpangutanas iyang mga tinun-an nga ingon, Lord, moabot usas Elias, una moabot ang Mesiyas. O pa malagi moabot? Ingon si Hesus, niabot naman. Kinsa may iyang gipasabot? Si Juan nga magbubunyag, ang iyang igagaw nga maguwang niyag mga unom kabuan. Nag-ingon man to si Juan nga magbubunyag, andama ninyo ang dalan sa pag-abot sa Ginoo. Ana. Sa ato pa di ay mauna ni ang pattern nga gisulti ni Kristo. Ingon siya, wa lang nila dawata pag-abot ni Elias. Nya pareha sad ana, ako karon, ako na gyud ang final nga Mesiyas, niabot na sad ko, dili sad ko nila dawaton. Ana. Nakaron sa atong kinabuhi ang pangutana, dawaton ba nimo si Elias? Lingay mong tupad. Ing nadawaton nimo si Elias. Kinsa man is Elias? Ang propeta nga magsulti nato, andama ang imong kaugalingon sa pag-abot sa Ginoo. Andama. Nya kanus amo abot ang Ginoo sa iyang second coming, ako na nang gibalik-balik dinhi. Inig kamatay nato, kanang gitawag nato kamatayon, kana bang mohonong ang atong ginhawa. Kanus amo na mo abot? Kanus amo honong ang imong ginhawa? Ha? Kanus aman? May ikaw kay pangutan na imong tupad na kanusa ka mahunong ng imong ginhawa. Ang tubag gid ana moingon day na ang Ginoo ray magbuot. Wa magita kibaw kanusa ni mohunong niadtong January 25 karong tuiga og nadayon pa to pagkahug ang kadtong gisakyan nako nga sakyanan pag motorcade didto sa Campaso. Posible hunong yung ginhawa nako ato kuyog atong 8 kabuok nga sakay. Og nadayon pa ba? May gani kay nasangit atong tuod. Ana, nadayon pa to.
perti pataya eh. Nya karon iniglakaw ron ninyo dito, iguli ron ninyo, banggaan mo anang motor diya, mga habal-habal, kusog ra ba kayo na mnagan. Nya mabuak imong mapantok sa bato. Unsa man? Unsa may mahitabo? Ikaw niyang taod-taod, wa na, mobalik ng Ginoo diha nimo. Balik na. Kadiyot ra kayo. Ano man di na tinuod. Bishop Chupilo Kamomot, nagdagan pa doong karkar kay na siya'y misa. Nalagpot ra siyang sakyanan diha sa may sana barangay Balod ba na unaha last barangay San Fernando ngadto pa doong karkar. Patay na yon. Father Fernando Suarez gadua og tennis, nikalit lag sakit ang dughan, wa kahumagduwa, patay. Ang kuyaw Padersiano gamisa, wa kahumagwali, wa asad kadawat o kulikta, patay. Wa pamahumag kahalin ang slat, na patay na. Oy, praise the Lord. Ang atong si Tio MM nahurot nagkahalin. Yes. Pakpak. Ang atong total nga halin gyud sa si Tio MM 70,344. Ang atong original nga gibaligya 70,000. So naay 344 nga excess nga slot. Pakpak na sa usab. Salamat kay ninyo ha. Unsa may sunod ani, sa dili pa moabot ang Ginoo sa atong kinabuhi na pa may mga slot nga lain. Ang atong SBF DAG 45,850 pa atong halin, na apay 14,150 ka slots na available, 500 pesos per slot. Ug na kay 500 samtang wa pa mo balik ang Ginoo nimo sa ikaduhang pag-abot, ipalit na lang na daag slot. Ang ato sang bagong slot para sa atong activities karong December, ang atong pagpanghatag og mga pinaskuhan ngadto sa labing kabus nato nga category D sa atong parishioners, og sa paghatag nato pahalipay sa atong mga aktibong nag-alagad sa atong parokya, mga ministries og mga mandated organizations, og sa ato sang Pista Senior mo nang naatay special slot nga Santo Niño's Healing Gift is in HG 100 pesos per slot. Nga atong gibaligya karon 40,000 ka slots, 451 pa atong halin, 39,549 pa ang atong gibaligya, 100 pesos per slot. Ang ato sang lugaw 72 man to slots, tag 3,500 na natay halin nga 49 ka slots, 23 ka slots pa ang kuwang. Mao ni siya ang gipasabot ni Kristo nga dunay daghang mga pulong sa Ginoo nga atong mabati kada adlaw, gikan sa lain-laing mga tao, gikan nako pari, gikan sa mga mandated organizations, inyong mga leaders, gikan sa mga pastors, lain-lain nga mga religious sects nga maghisgot unsaon nato pag bag-o sa atong kaugalingon paduol sa Ginoo. Mao ni sila ang mga bag-ong mga Elias, mga bag-ong propeta nga magsulti nato pag-andam sa atong pagsugat sa ikaduhang pag-abot sa Ginoo, pag-andam sa atong kamatayon. Mao na nga ayaw usiki, kay ang Ginoo di ay mga igsoon siging padala og mga propeta nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Ilingya na sa imong tupad ing na musugot kang himuong propeta. Ika na ba ing na musugot ka himuong propeta. Oy, kita ra ba pagbunyag nato ay ginig kalimti, pagbunyag nato unsa toy atong nadawat nga threefold offices of Jesus,
Unsa to? Pagkapari, pagkapropeta, o pagkahari. Nadawat na nato ang prophetic, priestly, o kingly offices of Christ. Pasabot, kitang tanan, giawhag tas pagka magsasangyaw. Mao na si Saint John of the Cross, si San Vicente Ferrer, ang tanang mga santos in one way or another, doon na sila'y common function nga nakapasantos nila. Unsa man ni ang pagtabang nga mabag-o, ma-renew ang kasing-kasing sa mga tao nga makakita sila sa Ginoo ug mosunod sa Ginoo. Muna sa ato dinhing tubag sa Salmo, Ginoo, pabalika kami kanimo. Sa to'y sunod, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Inigbalik sa Ginoo, isip judge, isip hari, iyatang hukman. Kinsa may maluwas sa iyang hukom, kadto ra gyung nibalik sa Ginoo, nakakita sa naong sa Ginoo ug nisunod sa Ginoo. Nilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kanang ibaligya ni Father nga slots, mutuo ka nga makaluwas na nimo. Ingna kuno. Ingna kana bang ibaligya ni Father nga slot, mutuo ka nga makaluwas. Tingali makaluwas, adigit tingali makaluwas gyud kay nganuman maunay paggamit sa kwarta para mahimot ang duol sa Ginoo. Kana bang gamiton ang kwarta para itabang sa mga kabos. Ako pagdayon ako rong naog, minaw ko social media, hot kay rong isyo kaning pag-final sa budget sa 2025. 6.3 trillion ang budget sa atong nasod, o niya mangutang kuno sila og mga around 2 trillion kay dili kasapar ang atong 2025 nga income sa atong nasod. Okay lang na siya. Ang nihatron diha sa social media og nang tungod atong ilang desisyon kay ang PhilHealth zero budget. Why budget ang para sa PhilHealth? Gisiro. Nya nasa na ihat nga isyo katong ning aging mga kuan nga dunay mga 89 billion nga kuno excess surplus sa kwarta sa PhilHealth gi-transfer ngadto sa National Treasury. 89 billion. Nya naa na sa iniabot nga ilang na pagsunduan dito sa bicameral nga ang DBP, ang PhilHealth o ang Tingog Party List naghimog mua nga ang PhilHealth pwedeng mulon ngadto sa kaning DBP aron itabang sa mga LGU. Under sa pagpasilitate sa Tingog Party List. Karon pag-abot sa Senate, gi-question ngano mang gisiro budget. Ang rason matud pasad sa in charge sa Senate sa Appropriation Committee, ningon siya naa manggod nay stagnant nga budget ang PhilHealth nga mga 600 billion nga wa gamita. 600 billion kuno wa gamita. Nagsigi sila hearing for how many months sa office sa Vice President nga wa kuno maayong pagkagamit ang 125 million nga confidential fund, pero wa sila mag-hearing o wa sila nila ipenetrate nga naa man di ay 600 billion nga wa magamit karon sa PhilHealth. Mao na ingon tong ilang in charge nga atong tudlo ag leksyon ang PhilHealth nga gamita na ngano magsige man taghatag nila appropriation kada tuig unya wa na nila gamita ang 600 billion. Tinuod ba na o wa o dili? Kung tinuod na,
sayop na nga paggamit sa kwarta sa PhilHealth. Gipakatog ang kwarta. Unya, daghan kay muduol nato dinhi nga way mga ikapalit ganig biogesic, newsip. Kada adlaw gasigi kog pirma mura na ta dinhi gamay nga DSWD. Mo ginang muuli gyud ko dinhi kung na ako'y misas gawas, inig-uli na ko dinhi. Dugay pa ko makatog siging pirma anang para ipalit og tambal, ibayad sa ospital. Naay mga nangabali ang kamot, nangabali ang tiil kay nakras sa motor, why ikapa ospital? Kay why ikabayad? Naam day 600 billion og tinuod na. Pero ngano man sang nangatog man sa ang ato mga government officials nga nakakita man sila na kada tuig nakita man na nila, kada tuig naa man ang kuha, naa man ang tig-evaluate. Ngano man sang namiyong ilang mata, karon naman sila ni tingog nga naay ni question o gustong mo file og kaso ngadto Supreme Court. Mao ni ang atong mga gitawag ba og pagpangandam unta sa pag-abot sa Ginoo. Maggobyerno man or masimbahan, doon natay kaakuhan paggamit aning kwarta alang sa kaayuhan sa tanan. O kining atong slat-slat dinhi, kaluoy sa Ginoo, nakahimo na tag mga balay, nakapahatag tag mga pagkaon, di na maihap, pila ka thousands of people kada tuig, labing minos maghatag taog mga 6,000 ka mga 5 kilo packed rice ngadto sa 7,000 kada tuig na nato gibuhat. Kuwang kaayo, no? Nya mo na kay pila ra man say ato dinhing kwarta. Ngay nangutanan ako, Father, porti tingaling datua ng imong parokya. Nako, suway lang tanaw dito, perming negative. Isa nga no, masang naman ka ikahatag na negative man di ay. Nako mo na'y sikretos Ginoo, bisag negative, makahatag. Na hinoy positive kuno nga 600 billion way gikahatag. Pagkasiawa. Ngano man na sila nay mag-igo ana. Pero og maminaw ta karon sa social media sa nahitabo diha sa atong mga politicians nga mao gi-entrust gitagaan nato og pagsalig nga mo'y moatiman sa atong nasod, ngilo kayo. Daghang kwarta nga gihisgutan apan dili kay nato mabati nga niabot nga risa kinaubsan nga bahin sa atong katawhan. Di kay nato mabati kay karon ang kagutom, ang kalisod nag-anam gyud kagrabe sa atong nasod. Di na lang ta magpakabuta-bungol ana nya kami sa mga pari, di sa doon ta mi magpakabuta-bungol niining panginahanglan. Doon naman sa gyud mi ikatampong ginagmay lingiay mong tupad ing na andam na bakang muhatag ing na basig imo ra nang gipakatog na aroy gi-declare na ang kinadatuan nga tawo sa kalibutan karon ha nakita na nako sa Google gahapon ang kinadatuan nga tawo sa kalibutan doon na siya net worth nga $400 billion. The first person kuno in the history of the world nga nakaabot og $400 billion siya rang usa gakupot ni ana. Nay manindog na ta.